Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 14. May gabit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay ug usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon ug giingnan niya, "Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira." Giihaw na ang mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Panganhin na kamo sa kumbira sa kasal. Panwala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon, ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko kaayo ang hari. Busa gipadala niya ang iyang mga sundalo ug gipamatay kadtong mga nagpatay sa ilang mga sulugoon ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, "Andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan." Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan maayo ug dautan. Ug napuno sa mga tawo ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugon, "Gapusan ninyo ang iyahang mga kamot og tiil og ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya og magkagot sa iyahang mga ngipon." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang gipili. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.